Gisorpresa sa hepe sa kapulisan sa rehiyon ang Mandawi City Police kung makatuman ba sila sa 5-minute response time sa alarma. Sayranta sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, buot masiguro sa PRO 7 Director kung makatuman ba kining mga police officers dinhi sa Dakbayan sa 5-minute response time nga gimando sa PNP Chief. Mismo si Police Regional Office 7 Director, Police Brigadier General Rodrigo Maranan, ang sorpresa nga mibisita sa Mandawi City Police Office kaganihang buntag. Sa command center, siya ang nangunay aron mo report o giingong alarma para respondian sa personnel. Elian Tower, Burgos Street. Managlahing alarma sa managlahing lugar ang gipaadtuan ni Maranan. Lakip ni ini ang shooting incident o robbery hold-up incident. Gihangop hinon niya nga nakaabot ang kapulisan sa gitakda nga 5-minute response time. I have given at least 3 scenarios and naka-respond naman yung ating mga responding officers within 5 minutes. Actually, less than 2 minutes nga and 3 minutes yung response nila. At tama naman yung response procedure nila. Gawa sa mga police personnel mismo nga mo proceed sa lugar nga gialarmahan, matud ni Maranan, importante usab ang pag-maximize sa kapulisan sa mga kagamitan ug teknolohiya pagresponde sa alarma, sama sa mga body-worn cameras, alternative recording devices ug sakyanan. Lakip na ang paggamit og drone aron unang i-deploy kung asa ang lugar nga respondian. Unlike before, for the past months, medyo nangangapa pa, but this time, medyo proficient na sila. Mabilis na, nauuna na yung mga drones natin dun sa area. Nang sa ganun, pagdating ng ating mga responding elements, meron na tayong bird's eye view at saka advanced information, whatever is transpiring dun sa binigay nating area. Matud sa PRO 7, gimonitor gyud ang implementasyon sa 5-minute response time sa mga syudad dinhi sa rehiyon. Gikan sa mga highly urbanized cities ngadto na sa mga component cities sa Cebu ug usa sa Bohol. Ses kung 5 minutes ang response time sa mga city centers o kining mga dakbayan, ses matud sa kapulisan sa mga lagyo o mga hilit nga mga lugar ang ilang gitan-aw ni kining MRT o most reasonable time nga makaabot ang kapulisan sa mga alarma nga mahitabo nining mga lagyo na sab nga mga dapit sa mga kalungsuran. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.